Nakatakdang mutambong si Vice President Sara Duterte sa rally sa PDP sa Barangay Makabalan sa Cagayan de Oro City karong gabi. Atong sayro ng detalye sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Yes, Sara, karong gabi una, gilauman ang pagtambong ni Vice President Inday Sara Duterte sa ipahigayong PDP laban senatorial rally dinhi sa Barangay Makabalan sa Cagayan de Oro City. Karong gabi una, gilauman ang pagtambong ni VP Sara Duterte dinhi sa covered court sa Barangay Makabalan sa Cagayan de Oro. Gani makita nato nga hinay-hinay nang nag-abot-abot ang mga tawong buot motambong dinhi sa rally. Sagad kanila, nagpakita silang suporta kang VP Sara, lakip na sa mga gisuportahan ni ining senatoriables. Pipila sab ka mga lokal nga leader dinhi sa Cagayan de Oro City ang ato nang nasimplatan. Samtang sa entrada nga bahin ni ining covered court, nakaplaster na sab mga personay sa PNP para sa seguridad, lakip na RTA aron makontrola ang dagan sa trapiko palibot dinhi sa barangay. Sara, padayon ang pag-abot-abot karon sa mga supporters ni VP Sara Duterte dinhi sa covered court sa Barangay Makabalan. Sumala sa mga organizers, abli kini sa tanan. Apan kinahanglan lamang moagi ngadto sa saktong security measures nga ginapatuman ang mga buot mo apil sa rally karong gabi una. Umo ka ng pinaka-latest dinhi Sara. Ay, daghang salamat, Cyril Chavez.